Nia ang mga maabtig natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espina. May adlaw mga kaigsunan kung Sugbuanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Ramos. O karon sa atong mga headlines. Mga proyekto ubos sa SB5 sa tuig 2010 pa, di patuman na. Pagbaha, padayong nabatyagan sa pagbalik na sa ting-uwan. Mga skywalk nga way pulos ipaguba ni Mayor Mike Rama. Mayor Mike nangunay sa Brigada Eskwela. Landfill sa Barangay Agsungot, dili na madayon. Mga taga Barrio Luz, padayong gipanalipdan. Mga kawaning nakaplagang tiggamitan og shabu, di na pabalikon. Mga kadalanan, papintalan na sa sitom og thermoplastic paint. Court of Appeals, mipaligon sa pagpanagiya sa dakbayan sa SRP. Labilia, miauhag nga pahingpitan pa ang balaod sa Salin. A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. O karon sa mga balita! Gipatuman ni Mayor Mike Rama ang mga proyektong nalatid pa ubos sa Supplemental Budget number 5 sa tuig 2010. Ani ang report? Buot sa mayor nga hingpit nang mapatuman ang mga programang nasukip sa SB5 sa dili pa matapos ning tuiga. Gimanduan niya ang administrador og tresurera sa dakbayan nga mohimo og tukmang mga lakang aron mapunduhan ang mukabat sa 80 milyones pesos nga mga proyekto. Subay niini, gipadayag ni City Treasurer Ophelia Oliva nga malagmit mangutang ang dakbayan alang niini. Apan gitataw ni Oliva nga sutaon pa nila kung aduna pa ba'y nahabilin sa koleksyon ni atong 2010 aron gamay na lang ang gikinahanglang utangon sa dakbayan. Giangko ni Oliva nga nakadawat na siya og mga Program of Works and Estimate og mga Purchase Request alang sa mga nakadaiyang mga proyektong pang-infrastruktura. Naglakip kini ning mosunod: seawall boundary sa Barangay Inayawan og Kugon Pardo nga nagkinahanglan og 29.9 milyones pesos. Elementary school buildings alang sa Barangay Pardo, Mambaling o Guadalupe nga gigahinan og 35.9 milyones pesos. Konkretong mga hagdanan alang sa Gothong National High School, drainage system sa San Nicolas Elementary School o pagpaayo sa Pulang Bato Elementary School nga nagkinahanglan og 5.6 milyones pesos ug ang mga entrance arc alang sa 80 ka mga barangay nga gastuhan og 4.8 milyones pesos. Laing nagkadaiyang mga pondo sa pagpamalit og dugang mga basurahan alang sa Department of Public Services kon DPS alang sa gubat sa basura. Giauhag ni Oliva si Mayor Rama nga mohimog formal nga kamanduan nga magtugot kaniya pagpangita og kautangan aron mapunduhan ug mapatuman na ang maong mga proyekto. Dugang sa tresurera nga giuyunan na sa konseho sa dakbayan ang maong lakang pinaagi sa resolusyon og ordinansa nga nagtugot kang Mayor Rama nga mangutang og 382 milyones pesos nga pundo alang niini. Gikan dinhi sa City Treasurer's Office sa dakbayan sa Sugbo, anda mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Padayon gihapong nabatsagan ang mga pagbaha sa dakbayan sa Sugbo, ilabi na sa pagbalik na sa panahon sa ting-uwan. May mga solusyon untang giduso si Mayor Mike Rama apan mas daghan ang mga nagbabag niini. Kini ang report. Dugay nang gitinguha ni Mayor Mike Rama nga hingpit nang masulbad ang suliran sa pagbaha, hinungdan nga gusto niyang mugahin og tunga sa bilyon ka pesos sa 2012 budget alang sa usa ka comprehensive flood control project.
Apan gilaslasan sa konseho ang gipangayo sa mayor. Gani, giuyunan lang sa konseho ang usa ka gatos ka milyones ka pesos nga kuwang ra kaayo. Napakang usab ang tinguha ni Mayor Rama nga mahibalik ang 3-meter easement sa mga sapa ug ubang agianan sa tubig tungod sa kaso nga gisangat sa iyang mga kaatbang ngadto sa Visayas Ombudsman human gihawanan sa syudad ang Mahiga Creek gikan sa mga namuyo niini. Hinuon, gimanduan ni Rama ang mga opisyal sa kabarangayan nga moabag sa pagpanglimpyo sa kasapaan ug mga kanal, dungan sa hugot nga pagpatuman sa no segregation, no collection policy sa mga basura aron malikiyan ang mga pagbaha. Malaumon ang mayor nga mutamod ang mga Sugbuanon sa mao niyang kamanduan human sa pagkahugno sa retaining wall sa Casa del Rio subdivision sa Barangay Talamban nga nikalas og duha ka kinabuhi ug niangol sa laing 5. Nabatyagan na sab sa pipila pa lang ka mga adlaw ang mga pagbaha sa mga kadalanan o sa pipilang bahin sa mga barangay. Mao nga, gihingusgan sab karon sa mayor pinaagi sa Department of Engineering and Public Works ang paghabwa sa lapok ug mga basura gikan sa mga sapa. Gikinahanglan nga mapalawman pa kini og makasarang pagsaod sa bulog sa tubig gikan sa mga kabukiran nga nangaupaw na sab tungod sa mga pinasagdang mga quarry operations sa milabay nga administrasyon. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhoran. Ipaguba ni Mayor Mike Rama ang mga skywalk nga walay pulos. Aniya kini report. Nabatyagan sa mayor nga wa mapusli ang pipila ka mga skywalk og nakabalda pa hinuon sa agianan daplin sa dalan. Nasuta usab pa niya nga adunay mga skywalk nga dili unta angay tukuron tungod kay hagipot kaayo ang dalan sa manining na sa tuluyo. Nakasamok pa hinuon ang mga nabansagan nga mga white elephants tungod sa gihimo lang kining puy-anan sa mga libod suroy nga kabataan nga nakapabaho usab sa maong mga lugar. Subay niini, gitahasan ni Mayor Rama ang hepe sa sitom nga si Atty. Rafi Yap nga mohimo og makuting pagtuon labot sa iyang katuyuan. Gusto niya nga unahon pagguba ang mga skywalk dapit sa CCMC o sa Barangay Dayas nga iyang nasigpatan nga walay kapuslanan. Giawhag ni Mayor Rama ang grupong Movement for Livable Cebu nga hugtanong misupak sa katukuran sa mga flyover sa amihanang distrito sa dakbayan nga muabag o musuporta sa lakang batok sa mga skywalk. Sa susamang kalamuan, way pagsupak sa plano ni Mayor Mike Rama, si kanhi kongresista sa Bagatang Distrito nga si Tony Cuenco, kinsa nakapatukod na og upat ka mga skywalk subay sa hangyo kaniya sa mga opisyal sa mga barangay diin kini nahimutang. Apan gisugyot ni Cuenco nga higusgan una ang pagbansay-bansay sa mga barangay tanod sa pagpatuman sa mga balaod ug ordinansa sa dakbayan sa pagpahimos niining maong mga skywalk. Kini aron magiyahan ang katawhan sa paggamit gayud sa skywalk, ilabi na sa mga ginikanan aron mosunod kanila ang ilang mga anak. Kay kini man ang katuyuan sa proyektong gipunduhan sa Priority Development Assistance Fund kon PDAP sa mga kongresista. Gidugang sa kanhi kongresista nga gigastuhan sa gobyerno og dulan sa 4 milyones pesos ang matag skywalk hinungdan nga angay kining pahimuslan sa katawhan. Giangkon hinuon ni Cuenco nga adunay mga skywalk nga nakita niyang wala gayoy pulos sama sa namatikdan usab ni Mayor Michael Rama. Kining skywalk na himutang sa akong luyo dinhi sa CCMC, Barangay Pahina Sentral, usa sa mga gipasabot sa mayor nga wa intawon mapusli nga skywalk sa atong mga kaigsuonan. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Dili na madayon ang giplanong landfill sa Barangay Agsungot. Paminahon ta kining detalye. Hingpit ng napaong ang paglaom nga mahinayon ang katukuran sa usa ka pribadong labayanan ug basura diha sa Barangay Agsungot. Kini human miatras ang mupundo unta sa maong proyekto nga gidumala sa Cebu Eco Ventures. Nagdumili hinuon ang kapitan sa Barangay Agsungot nga si Pastor Alcover II sa pagbutyag sa hinungdan sa pagtalikod sa Cebu Eco Ventures sa maong proyekto. May mga misupak sa maong proyekto tungod sa ilang kahadlok sa dautan nga epekto niini ngadto kanila. Ilabi na ang kabaho sa mga basura. Nabala kasab ang mga taga-agsungot nga masagulan ug makahilo nga duga ang ilang tinubdan sa tubig nga musangpot unya hinuon sa mga pagkasakit. Matod ni Alcover, wa nila hatagi og barangay clearance ang Cebu Eco Ventures human sila mapakyas sa pagpakita og klarong plano ug pagtuon isip pagmatuod nga luwas ra ang proyekto alang silang katagi barangay ug sa kalikupan.
Tukuron unta sa Cebu Eco Ventures ang 3 ka hektaryang pribadong labayanan og basura ug 3 ka dagkong punduhanan sa basura gamit ang teknolohiya nga sama sa labayanan og basura sa Subic. Kabahin sab sa maong proyekto ang full garbage contamination system, runoff control facilities ug environmental monitoring sa tinubdan sa tubig gigun man sa landfill gas. Tungod nining kalambuan, mangita ang kagamhanan og laing paagi nga mahipos og tarong ang mga basura sa dakbayan sa Sugbo. Andam mo baruguban kaninyo, Fermin Gomez. Nangunay mismo si Mayor Mike Rama sa iyang gipasigdahan nga Brigada Eskwela 2012. Di niyang gisubay o gisuhid ang kinatibuk ang pampublikong tulungaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang detalye. Gipangunayan sa mayor pagsusi sa tanang mga tunghaan sa syudad sa Sugbo atol sa gipahagayong Mayor's Brigada Eskwela Caravan bag-o pa lang. Kauban niya ang iyang Chief of Staff nga si Philip Zafra, ang Education Consultant nga si Esther Cubero, ug pipila ka mga kawani sa City Hall. Personal nga nakita ni Mayor Rama ang mga soliran sama sa gubaon o walay koral, pansayan ug mga lawak sa ringan nga mga tunghaan sa syudad nga gipasalig niyang sulbaron sa labing daling panahon. Ang order sa atong mayor nga ipatanaw sa atong engineering staff sa SPF madapa pag-repair din nga like for example the buildings pa-repair katulad na managip kayo unsafe na kayo demolish then ipa-timan ang mga CRs kinahanglan functional yun siya kasi functional dili pa ko na tubig kaning humot limpyo o gina siya. Subay niini, gimanduan gilayon ni Rama ang pagpaayo sa mga kisame, pultahan ug mga bintana sa 76 ka mga tunghaan sa dakbayan. Nakigalayon na sab siya sa mga kontraktor sa dakbayan nga mosagop og mga tunghaan pinaagi sa public-private partnership kon PPP. Anyway, di man na priority dito pa. Pila na ka mayor nangagi, wala mo priority. Pila na ka singa na wala. Ubos sa maong panagtambayayong moaba kontraktor